Ayos, tapos siya man daon. Ops, ops! Papanamanan! Oh no! Ate, bakit negate? Kung malawang kami na, kurang tilangis na, ikap ko ma. Ay, kanti lang eh, sa mukti style mo. Amumugayang bakit? Saka pa nagdamag-damag. Basta lang uti lang mo, hindi ka pa makatal na. Kimbaga na ni bakit, ipag-napagnak ka na, tanaparta nga lumaeng. Oh, mati kang dumata, bagbaga na, baka lalo pa yung alumtag ata. Kung mamuryuto nga bakit, naratuyan ang unag. Kanabag ka makamuryutang. Kung ka matlo ng bakit, inasawa na pala ka rin ng muryutak. Kataong mabaling ko, si katigasat ko. Payagan na kami nga rumarang bakit, tapi pag napagnak ti sa tanaparta nga lumaeng. Okay. Arati ka lang ang duwarte balayan, tapos payagan ka pa yung rumwar. Talong ka nga talaga. Tatay muryot, tatamot talang manay. Kasangay. Papili mo man takayat man. Sige, rumwar ka. Tamadagdaga man natin, anayo mo. Madi ka madanagang bakit agalwada ko. Okay. Pasi lang harasahasag, paigid ako. Ay, bahala ka tabiyag mo. No, dati mangyari kinyan, si katigtarakan ta sarili mo na. Napay bakit, bebayan na ka? Ha? Kanagkulik ka ma, lalakayan ka lang ang dingdinggan na. Dinungdung ay bagbagam. Makauma, kasi si Tata di kalman. Dinungdung manayin. Dingding ay bagbagam, dingdinggan. Muryot ka lang arudon, tulong ka pa. Madyang arudon ay nangagbakit. Kita mo na nagpunta natin duwang alapayag ko. Aputang pa'y tangiwa mo, tama di ka makasao. Sige pa man ako dito yan. Nani? Kumusilap ka pa ilaong. Ha? Sige, di kag subsubli dito yan ha. Di kag patarakan ka ni Baak. Oh no! Pay madyang sublay. Balay ko ata, siya nagpatandar dita. Nagkarkarikata dyan, bro. Oh no! Ay, taray, adi nga pilay, magmag na agkat-katay. May isang bading ti agik-ikis, bado na at pigis-pigis. Nga, magtagulungul mati nga. Kartibi na. Okay. Sila tanga pinagbiag ko. Nice. Maria. Yan, tintaskan. Si Kamot, nagsangar ka pa ilang. Naginom kami ngamin ni Andre. Anak ngamin makaturog ta. Sikalang matibang panunutik. So naginom alatan Saan ka laun-una yung gininom? Tanong masobraam kat. Baka agkasakit ka. Winin, apo. Kasta Nuhan lang agapukan niya, madikisarding taginom. Ornusong matatabagbagim. Nagtaraki ka pa Gamamartak ka mo. Magpaisaw? Baka lulukin na mo Si Kamot, di ka pa ilang mga tingin ka. Aray ko, may tagbigsa ka magid doon. Dahil sasakit na akin mo kanyak. Naglupay ka matanan, makatay man. Maalanak tayo ng katawa. Si Kamot, ang angawan ka lang. Salamat ka, love ka. Ya po. Oh no! Jesus. Apo, pigpig
bigat. Ano natin, pampanunutan natin yung tao. Nagdaklaki ti problema natin yung animaloy. Nasubra naman, uminom tubay ito dirabiato yun. Iksa man ang ubra ng ka. Oh no! Ukis ti sabam! Sorry. Abay, ano ti problema? Ukis ti sabam. Mapaning ibinitin mo may. Abay, makasasarwakan. At ako, inom kan to lang nga inom. Makasarasarwa nga bagbagam. Adala ti mapanpanunot ko. Mumsi ka. Dinalaw nak pa di Guardian Angel na dirabe. Natagtagainip ko pa. Guardian Angel nga bagbagam. Baka dinalaw na ka ni Hinebra San Miguel. At di dati espada na. Eh, kita sabong na talapayag mo. Ha? O, Kristi sabam. Badin ba nga bakla ka? Ukis ti sabam. Nagbayag tang agkadkadwan. Agdudwa ka pala kanya may. Kumaray ko ngayon kanyam. Bakit duldulin mo lang kahit. Madi ka makasasawa eh. Amin mo. Ano? Becky? Beki nga ibagbagam. Baka mo, nayo na katadugol ti ulaw. Pakwalam. Yung laki di bakit. Manila to yun. Madi nakarinatan. Arito'y ka man ngaminin. Pilay ka lang aro din. Maalam pa lagpag na pag na. O, kisi sabam kidi. Sikat din ang ibaga kanya. Ngay pag na partang alumaing. Manong aldawin, madi mo lumalaing tasaka mo. Ni, nabiyag ka pa, ngilingilawin na tasaka mo. Ay ko. Pakialam mo ya. Lumaing turat ta. Sa tamang panahon. Hindi ka laki tumasibig kanya mo. Pakul ka lang nga pakul. Lumaing ka no. Sa tamang panahon. Kita man natin tsuram na puro ka gas-gas. Baka to naman minsan, baldado ka. Wow, mabaldado ak. Kapukan nyam. Imal ka. Oh no! Pabasulin nakpay. Hanggang mga sagsagi din ah. Madi nga sagsagidan. Durong ka nga durong. Pakul ka pa nga pakul. May tati bunga ti kalamansi mo. Babasit. Ha! Nya, nasamait. Nagsamit si ka. Oh no! Huh! Agsarap. Madi pinaraman ti kalamansi. Raman naman. Hana man nga paglulukwan, amok tila sa ti kalamanse. Taman na itatsuraim. Ay na. O kaya mo sa balibay. Tabamang no kasano kasamit. At yawan reaksyon na. Agkataka. Ni, hindi na alsiman. Nasamit ah. Man. Oh no! Nagsamit si ka. Nagkalas na tsura. Gusti sabam nga talaga. Pilay ka lang aro din, surdo ka latta. Pingamal sumang ka. Apa siya maday? Ha? Kaya mo sampu lang kapay. Ito na dakdal. Oh, nice. Awang kinito man nato. Ay lakagat ko ti makitam. Watch. Ukis ti sabam, per din sa pinaglasa mo, dan sa amin sakit mo. Dan sa COVID mo, madayo ang basit, baka makaranak. COVID ngay bagbagam. Majak talaban ti COVID. Basta narawat ka ta arat. Hindi ka talaban. Alis ti vaccine ko. Okay. Ay, gawad kakit din. Nagadupay nga ubrayk ni, paspasali ka na dito. Paalala ko nga istorya kanyam ka. Pagawidan na amot tayo. Kabala kita, inununtan na pinabagat ka. Kung gunam ah, rumar-rumar kanto pa lang amin, kasta lang arti lang amon. Tinulad mo lang yung bagay, bakit ka? Padawat ka man ti kalamansaym. Nasamit eh. Alay mamaminin, usukayat mo. Mukhay mo, parotin pa yun, tayo mulam di balayo. Lukim na tabagbagim. Talula talag. Lokula di jingko. Ha? Memet no jing kalamansi. Nice.
Nagkangaragawi din, makapaw mo, tarupam. Sige raw, gawin ako. Salamat ka naman siya. Aray ko, nagluko nga talaga. Okay. Oh no! Nagpiksa tamam, baliktad mo nata sa rukod mo. Mok! Anak nga surwan. Laki ni Bakan na yan. Awan nga talaga ito nga tao. Kulkul, ti utak nan. Wala, unay na yan. Apo. Kapay, nagado nga malagip ko, si Kapay. Makapamismit ti angot mo.